Mayong buntag sa tanan. Nihanapon ko magapadayon sa pag-share ninyo sa akong na sugdan nga pulong sa Ginoo about what is the Bible and what the Bible says. So mga friends o mga kaigsunan sa pagtuog sa tanan nga makabati og mutan-aw nining video. So welcome sa akong channel nya. Gusto mo nga hinigid nga masunod o mahuman kini nga lessons, gusto mo makat-on ini, so hangyon kamo lihog i-subscribe ang akong YouTube channel, Oscar Alvarez channel. So para inyo ni nga ma-updated mo pirmi sa bag-o mga video nga akong i-upload. So dahang salamat daan unya mayong buntag sa tanan pag-usab. So di ko maglangan akong padayon yan ako sa ikawalo nga topic. Number 1, introduction, what is the Bible and what the Bible says. Number 2, the Bible is the Christian scriptures. Number 3, the Bible's author. Number 4, how did the Bible come to us. Number 5, the division of the Bible. Number 6, the Old Testament. Number 7, the Bible is God's perfect word. The number 8, the Bible's authority. So ang basahon ng text sa Amos Kapitulo 8, versikulo 11. Amos 8:11. Ang Biblia nagingon, ang Balang Kasulatan nagingon, moabot ang panahon nga padad-an kog gutom ang nasod, gutomon ang katawhan apan dili sa pan, uhawon sila apan dili sa tubig, gutomon sila sa mensahe gikan sa Ginoo. Ako ang Ginoong Jehova nag-ingon niini. So dahang salamat. So klaro kay dinhi sa Amos Kapitulo 8 versikulo 11 nga dunay panahon moabot, dunay panahon nga umaabot or itugot sa Ginoo nga ang Biblia pangitaon na pag-ayo. So sa karon ang pulong sa Ginoo likay-likayan. Sa kinabag-an karon, kung kinabag-an rong magtawhan, kung dunay makit-an ganing magdala og Bible, so likayan or kahadlukan, hadlok siran sa pulong sa Ginoo. Pero moabot unya ang panahon nga mismo kita maningkamot sa pagpangita sa pulong sa Ginoo aron lang ta maminaw. Tungod kay itugot sa Ginoo moabot ang panahon nga ang tawo gutmon ug uhawon og mayo sa pulong sa Ginoo. So klaro kay gingon sa Amos Kapitulo 8 versikulo 11. Now usa ni sa nakapa-encourage nako, nakapahagit nako nga i-share gyud ang pulong sa Ginoo tungod kay moabot kining mga panahona. Nya isip nga nakadawat ko sa pulong sa Ginoo, gisiran ko sa pulong sa Ginoo, gidawat nako ang pulong sa Ginoo. So required sa Biblia nga sa tanan nga mituog midawat sa pulong sa Ginoo, mo-share usab sa pulong sa Ginoo. Muna nga usapod ko nga mo-share aning pulong sa Ginoo. Bisan tod og dili ko perpekto nga tao, pero wa man magyon ang pulong sa Ginoo nga ang mo-share sa pulong sa Ginoo kadto lang mga perfect nga tao. So ningon ang pulong sa Ginoo nga as long nga nakadawat ka, mituo ka, i-share pod ang pulong sa Ginoo. Nagingon sa Mateo Kapitulo 28 versikulo 18 hangtod sa 20, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ninyo ang pulong. So nagingon sa pulong sa Ginoo. Now subpoint number 1 under sa the Bible's authority. Number 1, the scriptures are to be received as God's word. So ang pulong sa Ginoo kinahanglan gid ay nga atong dawaton ingon nga pulong sa Ginoo.
sama sa pagwali ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica, sa dihang giwalihan sila ni Apostol Pablo, gidawat kini nila kinasing-kasing ingon nga pulong sa Ginoo. Sa tunang mabasa sa Primerong Tesalonica 2:13. Primerong Tesalonica 2:13. Ingon dinhi ang Biblia. 2:13 sa Primerong Tesalonica, ug among gipasalamatan usab ang Dios kanunay kay sa among pagwali kaninyo sa iyang mensahe na mati kamo ug gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tao kundi iya gayud sa Dios, kay ang Dios nagbuhat diha kaninyong mga magtotoo. So ang Ginoo naglihok sa kasing-kasing, nagbuhat sa kasing-kasing ngadtong mga tao nga kasi kinasing-kasing mudawat sa iyang pulong, samtang nga iga tudlo iga-share kini sa mga katawhang dunay tinguha sa pag-share. So ingon sad ang Santiago 1:21. Santiago 1:21, busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan ug daotang mga buhat ug dawata nga mapaobsanon ang pulong nga iyang gitisok diha sa inyong kasing-kasing kay kini makaluwas kaninyo. So ang pulong sa Ginoo nga itudlo, i-share, iwali, ningon ang Bible, makaluwas kini sa dihang itisok kini diha sa kasing-kasing sa tao. So maghatag ginig kaluwasan sa atong kalag. Muna giingon sa Bible. Ikaduha, the scriptures are not to be added to or subtracted. So ang Biblia usab di ay ang balaan nga kasulatan nagbaod, nagpahinumdom, tudlo ang Biblia nga dili pa dungagan ug dili usab pakuhaan. Kay dublihon usab sa Ginoo sa matag kuha ug matag dugang niya sa pulong sa Ginoo, iya sang pagadugangan ang mga silot or hampak sa Ginoo diha siyang kinabuhi. Muna gingon sa Pinadayag 22:18. So Pinadayag 22 versikulo 18 ug 19. So ingon dinhi ang Bible. Ako si Juan magpasidaan sa tanang nakabati sa mga panagna nga anian niining libruha. Ang magdugang niini dugangan usab sa Dios ang mga katalagman nga ipahimutang kanila nga gihisgutan niining libruha, ug ang magkuha sa mga panagna nga ania dinhi kuhaon usab sa Dios ang bahin niya sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug ang bahin niya sa balaang syudad nga giisgutan dinhi niining libruha. So klaro kayo sa Biblia, nagmando, nagtudlo nga dili gyud pakuhaan ug dili padugangan ang pulong sa Ginoo. So ikatulo, not only the scriptures are to be received as God's word, not only the scriptures are not to be added to or subtracted. Number 3, the scriptures are the absolute standard of truth. All beliefs are to be tested by the Bible. So ang balaan nga kasulatan mao ni ang absolute, pure, walay sambog. So standard sa kamaturan ni giingon sa Biblia. So nganong gitawag ni siya absolute standard of truth? Ingon ang Bible sa Salmo 119. Salmo 119. Unya bersikulo 130. Ingon ang pulong sa Ginoo. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan, no? Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan naghatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kasinatian. Nangandoy ako pag-ayo. So grabiha kasing-kasing na po ni King David. Nangandoy ako pag-ayo tungod sa kahidlaw ko sa imong mga sugo. So
para ni King David nga nindot yun kayo ang pulong sa Ginoo. Pag way pulong sa Ginoo hidlaw, so hawang ang iyang kasing-kasing. Mo ni ang pagbati ni King David. Ingon sa 32, lingia og kaluy-i ako, ingon sa buhaton mo ni adtong nahigugma kanimo. Liguna ang akong mga lakang sumala sa imong gisaad, ug ayaw itugot nga dag-on ako sa dautan. So sa ingon ni King David sa 119-133, liguna ako. Nganong nakasulti man siya na, nakahangi man siya na, tungod kay grabe ang iyang pagsalig sa pulong sa Ginoo. Nagsalig din siya pinaagi sa pulong sa Ginoo nga dunagyoy Ginoo mo na siyang liguna ako. Tungod kay abot sa iyang kinabuhi nga bati gid siya kaluya. Sumangingon siya, liguna ang akong mga lakang. So, ingon sab sa versikulo 28. Mao gihapon, Salmo 109, versikulo 28, atras, busa gituman ko ang tanang mong mga pahimangno, gidumtan ko ang tanang buhat nga dautan. So, ingana ang panglantaw ni King David siyang kinabuhi tungod kay nagtuo gid siya sa pulong sa Ginoo nga dunagyoy nga kinipulong gyud sa Ginoo nga dunagyoy Ginoo. Munang ingon siya nga busa gituman ko ang tanamong mga pahimangno, tudlo gikan sa pulong sa Ginoo. And then number 4, the scriptures must be obeyed above human tradition. So ang balaan usab di ay nga kasulatan kinahanglan kining sundon labaw sa tawhanong mga tradisyon. Mas tumanon na to ang pulong sa Ginoo kaysa unsa man nga tradisyon nining kalibutan na nagitukod sa mga tao. Ingon sa Marcos Kapitulo 7. Marcos Kapitulo 7. Ingon dinhi ang Biblia. Marcos Kapitulo 7, versikulo 9. Ug niingon pagayod si Jesus, maantigo gayod kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios, aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. So dunay mga katawhan karon nga kanang makamao mo salikway or mas gisalikway nila, gipakawalay bili nila ang pulong sa Ginoo kaysa basta lang matuman ang ilang tradisyon or unsay mga patuto. So ingon din sa bersikulo 13, niining paagiha wala ninyo itudlo ang pulong sa Dios diha sa mga pagtulunan nga inyong gipasunod sa uban, ug daghan pang mga butang na sama niini nga inyong gibuhat. So sa diha nga mas tumanon nato ang mga tradisyon kaysa pulong sa Ginoo, niining paghihawa wala nato gitudlo tud anay ang pulong sa Ginoo. Mo na iyang giingon din sa Marcos Kapitulo 7, versikulo 9 ug 13. Number 5, the scriptures are magnified above God's name. So ang kasulatan kinahanglan atong ipadako. Ningon ang Bible, atong ituboy, atong ipadako sa atong kinabuhi. Mo ni ang giingon ni King David sa iyang suwat 138 versikulo 2. 138 versikulo 2. Ingon ang Bible, muyukbo ako atubangan sa balaan mong templo ug magdaig sa imong ngalan tungod sa gugma mong walay paglubad ug pagka maunungon, kay gipahimutang mo labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong pulong. Kay gipahimutang mo labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong pulong. So ang Biblia mo'y pinakalabaw sa tanang libro niining kalibutan na. Tungod kay ang Bible maghatag kinig kaalam kanato nga maghatod nato ngadto sa kaluwasan. So kini ang labaw sa tanang libro. So muna giingon sa Biblia.
Then last but not the least, number 6, the scriptures cannot be broken. Ang Biblia dili gayud mabuak. Ang Biblia dili gayud mabungkag. Ang Biblia dili gayud masayop. Munay paniguro sa pulong sa Ginoo. Munay gisulti sa pulong sa Ginoo. Ang Biblia dili gayud masayop. Ang tao masayop pero ang pulong sa Ginoo dili gayud masayop. So the scriptures cannot be broken. Sa Juan Kapitulo 10:35 ingon ang Bible, Juan 10:35. Juan 10:35 ingon dinhi ang Biblia. Kung sila nga gihatagan sa iyang mensahe gitawag sa Dios nga mga Dios, og ang kasulatan dili man gayud masayop. So dili masayop, dili mabungkag, dili mabuak. Nagpabilin ang Biblia nga absolute pulong sa Ginoo. So this refers to the power and authority and absolute truth of the Bible. So diri lang ko taman. So daghan kayong salamat. So nahuman na sabna ko ang laing topic. So about the Bible's authority. Number 1, the scriptures are to be received as God's word. And then number 2, the scriptures are not to be added to or subtracted. Number 3, the scriptures are the absolute standard of truth. All beliefs are to be tested by the Bible. Number 4, the scriptures must be obeyed above human tradition. Number 5, the scriptures are magnified above God's name. Number 6, and the last, the scriptures cannot be broken. So dili gayud masayop ang Biblia. So next topic nako. So nako sa number 9 is about the sufficiency of the Bible. So sufficiency ang pulong sa Ginoo. So usbon nako kinsa tong gustong makakat-on gyud aning maong topic, what is the Bible and what the Bible says. So i-subscribe ninyo lihog ang akong YouTube channel, Oscar Alvarez channel. So dahang salamat friends, mga kaigsunan sa pagto. So maayong buntag sa tanan pag usab. So dahang salamat.